Sa ngalan samahan ug sana kog sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa ka ninyo. Duyog nining santos nga kasaulugan sa misa, nining ikaupat nga Domingo sulod sa panahon sa Kwaresma. Din karong adlaw atong gisaulog usab ang atong misa nobina isip atong pagpangandam sa piyesta pahinungod sa atong hamiling patron nga si Senyor San Jose. Nining ikalimang adlaw sa atong kasaulugan, atong gidala ang tema o ang titulo, Sleeping Saint Joseph. Apan atong hinumduman nga ang pagkahikatulog ni San Jose wala magkahulugan nga siya wala magpakabana. Hinunua nga diha pinaagi sa iyang damgo, iyang gianinaw o iyang gipaminaw ang sugo mando sa Dios. Ug diha sa iyang paghigmata, iya gayud kining gipatuman diha sa iyang kinabuhi. Mao kini ang hagit alang natong tanan nga dinunta diha sa inadlaw-adlaw nato nga pagpanaw sulod nining mga panahon sa Kwaresma. Sama ni San Jose, makaantigo kita sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ug unta ato kining buhaton diha usab sa padayon nato nga pagpakita sa matinud-anon nga paghigugma ngadto usab sa uban. Mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinulsulan ang atong mga kalapasan. Magdungan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas akong dakong uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuya ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ng madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kiniya mong gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan.
Kinutlo, gikan sa nabasahon ni Samuel. Ang Ginoo miingon kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punaglana ang imong sudlanan nga sungay ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem. Kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga si Eliab. Og nagtuo siya nga gipili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw siyang panagway ni siyang gitas-on kay dili siya mo'y akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga nagtan-aw mao ang panagway dili ang kasing-kasing. Og ipalibay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya kaanak. Og si Samuel miingon, dili kini sila mo'y napili sa Ginoo. Og giingna ni Samuel si Isay, anya ba dinhi ang tanan mo mga anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran. Nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busag ipakuha ni Isay ang kamanghuran. Pula-pula siyag naong, nindot siyag mata o gwapo. Mingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya, kay mo kini siya ang akong napili. O gikuha ni Samuel ang sungay, o gisudlaglana, ayang gidihugan si David, atubangan siya maigsuon. Og mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, og nagpabilin kini kaniya sukad nitong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala, iyang gihupay ang akong kalak. Magpalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay ana ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako ang Ginoo,
Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo og lana. Nagaawas kayod ang akong imnanan. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa kanako. Ang kaayo lamang ug kaluoy maoy nagasunod kanako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag, mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makatunan ninyo, nga makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat, nga iya sa kangitngit. Hinunoa, ibutyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang, nga gibuhat nila sa tago. Ug kon ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini. Kay ang tanang madayag, mahimong kahayag. Busa giingon, pagmata na hingkatulog, bangon gikan sa mga patay, ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta, sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya magtutudlo, kinsa may nakasala nga nataw man siyang buta? Siya ba o ang iya bang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala, ni sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta, aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kagabion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta, ug nagmasa siya lapok ginamit ang laway. Unya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, lakaw, panghilamos digto sa linaw sa Siloe. Kiningalana nagkahulugan, pinadala. Busa milakaw ang tao ug nanghilamos, ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo, nangutana, dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang silag itsura. Busa ang tao mitug-an, ako bitaw? Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Jesus, nagmasag lapok, ug unya gihidhid niya kini sa akong mata, ug giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloe, ug panghilamos. Busa miadto ako, ug human ako manghilamos, nakakita ako. Sila nangutana, hain man siya. Wala ako masayod, siya mitubag. Unya, ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta. Adlang igpapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya, gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Ug siya miingon kanila, gibutangan niya lapok ang akong mata, ug unya nang hilamos ako, ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod, mahitungod sa adlaw igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini, ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nagingon ka nga gipabukan niya ang imong mata. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudeyo wala motuo nga siya buta kaniadto, hangtod gitawag nila ang mga ginikanan sa tao ug gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini, nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak, ug tinuod usab nga natawo siyang buta. Apan wala kami masayod kung nganong makakita na siya karon, ug kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan-an lang siya, kay butan naman siya, ug makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon.
Gisulti kini sa iyang mga ginikanan tungod kay nahadlok man sila sa kadakuan sa mga Hudeyo. Sanglit nagkauyon man sila nga gatong moingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, butan naman siya, pangutan alang. Unya, gitawag na usab nila ang tao nga nahimugsong buta og ilang giingnan, isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tao nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung siya makasasala ba o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo? Giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata? Siya mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab ako? Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Unya, og siya giinsultuhan nila og giingnan, ikaw ang tinun-an niya, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahin niya atong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag, kahibulungan, kamo wala masayod kung tagadiin siya, apan iyang gipabuka ang akong mata. Nasayod kita nga ang Dios dili mutagad sa mga makasasala, apan tagdo niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad, wala pagayod igdungog nga may nakapabuka sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya'y mahimo. Sila mitubag, nataw ka og nagtubo diha sa sala, og karon nagpaluma-luma kag tudlo ka namo. Og siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya hikitan niya ang tao og giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya, aron mo tuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya, ug siya ang nakigsulti kanimo karon, mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon, ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako, niining kalibutan na aron paghukom, aron ang mga buta makakita, ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga dito uban kaniya nakadungog sa iyang gipagsulti niini, ug sila nangutana kaniya, mga buta ba di ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan kay nagingon man kamo nga makakita kamo, nan sad-an kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Medyo taas-taas gyud ang atong Ebanghelyo. Nining ikaupat nga Domingo, sulod sa panahon sa Kwaresma. Pero mahinungdanon kaayo ang mga pulong nga nagdala og nindot og usab kaayo nga pagtulunan diha sa tong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Labi na gyud diha sa mga hagit nga gipunting o gipahinumdom ni Jesus diha sa matag usa nato nga nagisgot dili lang kabahin diha sa tinguha nga unta kita sa atong kaugalingon kung pananglit kita makakita unta ta sa kamatuoran. Kung pananglit nga kita makakita pud unta ta sa mga nanginahanglan. Kung pananglit kita
makakita pod unta ta diha sa kung unsay angayan natong buhaton ug dili gayud unta kita magpanuko sa pagbuhat niini. Apan sa laing bahin kung taliwala diha sa atong pagkakita apan nagpakabuta kita nga wala kita manumbaling sa uban diha sa ilang mga panginahanglan nga daw ingon nga gigamit nato ang atoang pagkakita sa uban diha sa pagkamahukmanon ug diha sa pagwalay pagpakabana ug pagpangginglabot ngadto sa atong isig katawo nan matud pa ni Hesus sad-an kita. And indeed kini dako kayo nga hagit diha sa tagsa nato kakaugalingon. Kay lagi kitang tanan nga ania karon dinhi nakakita baya gayod. Abli baya gyud ang atong mga mata. Ug nakita nato ang kahimtang sitwasyon dili lang diha sa atong tagsa kakaugalingon kundi ang kahimtang og sitwasyon bisan gani ngadto sa atong isig kaingon. Muna ang pangutana, kung nakakita kita, giunsa man nato pagtan-aw ang atong kaugalingon. Kung nakakita kita, giunsa mapud nato pagtan-aw ang atong isig kaingon. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, aniya kita karon sa ikaupat nga Domingo sulod sa panahon sa Kwaresma. Ug sa gikaingon na kining maong Dominguha gitawag usab og Letare Sunday, Domingo sa pagmaya. Mabitaw nga nakabantay mo even though sa usa ka tuig kaduha ra gyud mutumaw kining maong kolor nga diin daw hulagway diha sa kalipay, diha sa pagmaya, diha sa kasadya nga gisaulog nato matag karon ug unya sulod diha sa kasaulugan sa liturhikanhon nga panahon sa panahon sa Adbyento, ingon man diha sulod sa panahon sa Kwaresma. Ang Gaudete Sunday sa panahon sa Adbyento o ang Letare Sunday sa panahon usab sa Kwaresma. Apan kini nagkahulugan diha sa pulong nga kalipay. Kalipay kay sayod kita nga taliwala diha sa mga inadlaw-adlaw nato nga mga inagulo, inadlaw-adlaw nato nga mga pagpasan diha sa atong cross, inadlaw-adlaw nato nga pagsinati sa mga kalisdanan o mga kalisod, kabudlay diha sa atong kinabuhi. Ang Dios naghatag kanato og kalauman. Ang Dios nagdanag kanato sa iyang kahayag. Ug ang Dios mismo nagpadayag diha sa iyang taliabot nga kaluwasan. Taliabot nga tinguha sa pagtubos ug sa pagluwas gayud diha sa matag usa kanato. God has shown us the Easter, ang pagkabanhaw nga mao gayud ang tinguha sa Dios nga diha sa atuang pagkatawhanon kinahanglan nga muuyon, muduyog kita diha pod sa pag-antos ni Kristo. Ug labaw diha sa atong pag-uyon, sa atong pagduyog sa mga pag-antos ni Kristo, kinahanglan usab nga mamahimo kitang kabahin diha mismo sa iyahang pag-antos ngadto na sa iyang kamatayon. Aron diha pinaagi sa ingon, kita usab mamahimo nga makaambit diha pod mismo sa iyahang pagkabanhaw. Munang niining kasaulugan sa limawng liturhiya gipalantaw na tangdaan ni Kristo sa taliabot nga kalipay. Gipalantaw na ta sa Ginoo diha sa taliabot nga tinguha sa Dios nga buot niyang ipadayag diha gayud sa tong tagsa-tagsa kakinabuhi. Nga gipakita na kita sa Dios nga dili
kita magpabilin lamang diha sa pag-antos. Dili kita magpabilin lamang diha sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Nga dili lamang kita magpabilin diha sa mga hagit sa atong kinabuhi. Kundili nga makasinati usab kita sa kahigayunan, nga makabaton kita sa kahingpitan, nga naa diha ang hingpit nga kalipay, hingpit nga pagmaya, nga buot usab sa Dios nga atong madawat ug maangkon diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. This is what litare means, to rejoice. To rejoice that God wala ingon nga mulimod ug wala ta ingon nga ilimod ni biyai sa Dios. Taliwala diha sa atuang daghang kahigayunan sa pagpakasala. Daghang kahigayunan nga mitalikod kita niya. Daghang kahigayunan nga misupak kita sa iyang kabubuton. But nevertheless, nagmapadayunon ang Dios diha sa paghatag kanato niining maong bendisyon ug panalangin kay iya mang kabubuton nga kitang tanan makabaton sa kahingpitan bisan pamanggani sa atong tawhanon nga kinabuhi. Nga ang tinguha sa Ginoo nga kitang tanan mahiuban gayud kaniya, dili lang diha sa pagsinati niining maong kalipay nga kalibutanon, kundili diha mismo sa pagsinati sa kalipay nga langitnon, sa kalipay nga espirituhanon. Ug dinhi nato makita mga igsoon ko diha ni Kristo kining ato usab nga gisaulog karon. Duyog nining ikalima nga kasaulugan sa Misa Novena pahinungod ni San Jose. Isip atong panigingnan, isip atong patron. Diin taliwala diha sa atong tema o sa titulo, The Sleeping Saint Joseph. Makita nato diha sa iyahang personalidad. Nga bisan pamantod og siya nahikatulog, bisan pamantod og sirado ang iyang mga mata, apan abli kaayo ang hunahuna, abli kaayo ang kasing-kasing ni San Jose nga namati og naminaw sa mando, sa sugo nga gipadayag sa Dios diha kaniya. Nga bisan pamantod ug wala niya hingpit nga makita ang Dios, apan iyang gisinati ang presensya sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Nga mo'y hinungdan nga bisan patstuod og siya nahikatulog, apan diha pinaagi sa damgo, iyang nadungog ang sugo, ang mando sa Dios. Nga naghisgot kabahin nga dili siya mahadlok sa pagpangasawa kang Maria, nga naghisgot kabahin nga ang gisabak ni Maria lalang sa Espiritu Santo, nga naghisgot kabahin nga siya tuod gipili sa Dios. Aron diha pinaagi kaniya iyang kapanalipdan si Maria ug ang bata nga iyang gisabak. Ug tuod man wala lamang si Jose magpabilin diha sa iyang pagkahinanok, sa iyang pagkahikatulog. Wala siya magpasagad diha sa kung unsa ang mensahe sa Dios. Ni wala niya ingon nga wala hatagi niya og importansya, bili sa kung unsa ang iyang gidamgo. But the moment nga siya nahigmata, iyang gibuhat ang tanan, sumala gayud sa kabubuton nga gipadayag sa Dios diha kaniya pinaagi sa damgo. Ug mao ni ang mensahe sa Dios diha sa tong tagsa-tagsa kakinabuhi. Nga matod pa niya, dili man unta mo buta. Apan nganong dili man nato mahimo kung unsa ang kabubuton sa Dios. Labi na diha sa atong mapadayunon nga pagtagad o pagpangginglabot sa uban. Dili man unta mo ingon nga buta, nga dili mo makakita sa panginahanglanon sa inyong isig katao. Pero ngano man nga nagdumili mo sa pagtabang kanila sa panahon sa ilang pagsangpit. Ug wala man unta mo magpabilin diha sa inyong pagkahikatulog. Apan nganong wala man nato buhata
kung unsa ang gimando o gisugo sa Dios diha gayud sa matag usa kanato. That is why nindot kung mubalik ta diha sa panig-ingnan sa kinabuhi ni San Jose. He was not just simply dreaming, kundili iyang gianinaw. He was able to contemplate kung unsa ang sugo sa Dios. And through that disposition, gipatidluman ni San Jose sa unsang paagi nga mapahingpit niya ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nga gipadayag diha kaniya bisan pamantuod og pinaagi lamang sa damgo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, tinuod nga makaingon siguro ta sa atong kaugalingon, nahago na mi Padre, nabudlay na mi Padre, nagantos na mi Padre, nagkalisod-lisod na mi Padre sa amo palangganing kaugalingon. Unya, kumuingon ka Padre, nga amo pang iapil ang uban. Unsa naman na ang gibugaton? Unsa naman ang among pasanon diha sa among kinabuhi? Madugangan. O kung madugangan na Padre, mas bugat pa, mas kapoy pa ang among palasanon matag adlaw. Apan mga igsoon ko da ni Kristo, dili ba ni ingon nga kabahin lang diha sa atuang abilidad ug kapasidad? Hinunua nga diha sa atuang inadlaw-adlaw nga pagpanaw sa atong kaugalingon, hinumdumi nga ang Dios naglihok uban kanato. And the only thing that we can do is to put our trusts in the Lord, that He Himself, nga ang Ginoo mismo, kabalo usab nga mutabang diha nato, kabalo usab nga manumbaling diha nato, nga kabalo usab nga mutabang nato bisan pa man diha sa atong mga kalisdanan, sa atong tawhanon nga kinabuhi. And this is what exactly God has done to Joseph. He helped Joseph. E kung si Jose ra, dili niya mahimo ang tanan. Kaimposible, anak. Kaimposible alang ni San Jose nga mudawat sa maong katungdanan. But Joseph knew nga dili lang niingon nga iyahara. But Joseph knew that it is also God's own working. Nga naglihok ang Ginoo diha sa iyang kinabuhi, so also nga naglihok ang Ginoo diha sa tong tagsa-tagsa kakinabuhi. And if we believe that God is at work in us, none, dili unta kita magpanuko diha sa pagpatiunay sa kung unsa man ang kabubuton sa Dios nga gipadayag diha sa matag usa kanato. But we must work on it. Sama nga gibuhat ni Jose kung unsa ang kabubuton nga gipadayag sa Dios diha kaniya. Mabitang mingon ko, wala lamang siya magpabilin nga nahinanok. Wala lamang siya magpabilin diha sa iyang pagkahikatulog. But the moment Joseph woke up, he immediately took Mary and became a faithful husband to her. Yet more importantly, Joseph became a faithful protector of God Himself. Moni hagit diha nato. Ngonta diha sa atong tagsatag sa kakaugalingon, makaantigo ta diha sa atong pagtabang sa uban. Makaantigo ta diha sa pagpanumbaling sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Because even though
gipili nato nga magpakabuta apan gipili sa Dios nga kanunay siya makakita diha sa kung unsay atong mga gikinahanglan nga iyang gitinguha sa paghatag kanato kung unsa ang grasya nga atong gikinahanglan bisan pa man tuod og dili kita takos. Mga igsoon, sa padayon nato nga pagsaulog nining Santos nga misa, mga muyo ug mga liya kita ngadto kang San Jose. Nga sa kanunay giniyahan diha sa iyang mga panig-ingnan, kita mahigmata diha sa tung walay pagpakabana ngadto sa uban. Aron sama ni San Jose, hinanali usab kita nga magbuhat sa kabubuton sa Dios, tukmod diha sa iyang sugo bisan pa man tuod og kini gipadayag diha pinaagi sa damgo lamang. Manindog. Atong ipadayag ang atong pagtuo diha sa atong pag-ingon. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuos sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan digto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Ebanghelyo karong adlaw, giayo ni Jesus ang usa ka buta. Mapasalamaton kitang musangpit sa Amahan sa iyang paghatag kanato sa gasa sa pananaw. Moingon kita, Amahan, dungga kami. Kitang tanan? Nga ang mga Kristohanon sa kanunay makakita sa presensya sa Dios ya sa ilang kinabuhi, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nangalagad sa mga botang publiko, kanunay magpakabana sa panginahanglan sa mga lungsoranon, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga matag adlaw magdaay kita sa Dios tungod sa katahom sa tibok kalibutan, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga gamit ang mga mata sa pagtuo, isipon natong gasa ang tanang hitabo sa atong kinabuhi, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga imutang isipon nga takos, o pusalanon ang kanamo, nga ang halandong tupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasudong na sa kahayag sa langit nung himaya, magampo kita. Amahan, dungga kami. Amahan, nagapasalamat kami kanimo kag gipadala nimo ang imong anak nga kahayag sa kalibutan. Dan agi kami kanunay sa iyang siga aron sa kanunay masud-ong namo ang katahom sa kabuhatan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, magampo kita aron ang ako ug ang inyong mga sakripisyo, dawaton nun ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Ginoo, nagahalad kami nga malipayon sa mga gasa nga sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniuntay sa kanunay, among pasidunggan, ug imong himuon nga magpulos salang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos kamahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayod nga magpasalamat kami kanimong kanunay sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa iyang pagpakatao, midala sa katawhan nga maglakaw sa kangitngit ngadto sa kahayag sa pagtuo, o pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nangataw nga ulipon sa salang panulundon ngadto sa pagkaanak nga sinagop. Tungod nini, ang mga langit ug yuta nagsimba ug nag-awit kanimo og bag-ong awit, ug kami uban sa tanang mga anghel nagasangyaw sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Diyos sa kahanggahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Naigun ang nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, Panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga hiula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Nabanhaw si Kristo mo balik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Santo Papa, ni Alberto, ang among obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang mga nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mudangop ug mag-ampo kita sa Amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunopos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sa ibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Aday pakitang timaan sa atong panaginigsunay. Panagdait, peace with you, peace with you, peace. Sasala sa kali. Atagi kami sa kali. Ania ang kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa kordero. Kalawat kanimo, panipamulong lamang, pamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ng tanang tao nga nahimugso nining kalibutan, hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron magunahuna kami kanunay sa mga angayan, o nga makapahimuot sa imong kahalangdon, o sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod alang sa pahibalo. Pahibalo una, mao kini ang mga nadawat sa box piso sa Caritas, March 5 to March 12, 12,000 pesos and 99 pesos. Ikaduha, ang altar service ministry andam na sa pagbanawat og mga batanong lalaki nga nag-edad 11 hangtod 22 years old nga buot mamahimong usa ka altar server. Kung aduna kamoy mga pangutana bahin sa maong recruitment, duula lang ang booth nga anaa nahimutang sa atubangan sa atong simbahan. Ikatulo, isip usa ka national shrine atong gisaulog matag Huwebes ang Pilgrim's Mass pahinungod sa atong patron si Senyor San Jose. Sa alas 6 sa gabii, rosaryo o pagpangumpisal, katikisem sa kinabuhi o mga hiyas ni San Jose, personal nga matestimonya o pag-ampo. Sa alas 7 sa gabii, santos nga misa, human sa prayer after communion, ihalad ang atong mga love letters sa Ginoo sa pangaliya sa atong patron. Damgo ko uban sa damgo ni San Jose. Gidasig ang tanan sa pagtambong niini matag Huwebes uban ni San Jose. Ikaupat, adunay novena masses diri sa atong shrine alang sa mga musunod. Kang Senior San Jose bana ni Santa Maria, nagpadayon matag alas 5:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass sa March 19 sa alas 4:30 sa hapon ug isunod dayon ang prosesyon. Tungod diini walay pagahimuon nga Pilgrim's Mass. Kang Virgen Dolorosa magsugod karong Miyerkules, March 18 sa alas 4:30 sa hapon ug sugod sa March 19 sa alas 5:30 sa hapon. Ang fiesta pagahimuon sa March 27. Ikalima, matag Biyernes pagahimuon ang istasyon sa krus human sa misa sa alas 5:30 sa hapon. Ikaunom, ang Parish Youth Coordinating Council nagpahigayon og recruitment alang sa mga batan-on nga lalaki ug babae, edad og 13 hangtod sa 39 years old, single ug sakop sa atong parokya, alang sa dugang kasayuran palihog duula ang PYCC officers ug members. Ikapito, mao kini ang mga nadawat nga donations para sa atong church project gikan sa buwan sa Pebrero 15 hangtod sa Pebrero 28. Anonymous 1,000 pesos, Rain Lumapas 2,000 pesos, Anonymous 1,000 pesos, Janet Cortez 1,000 pesos, Judeo Family 200 pesos, Anonymous 1,000 pesos, Alfred Mansion 500 pesos, Feliciano Camomot 500 pesos, Cecil Benicerin 1,000 pesos, Anonymous 5,000 pesos, De Los Santos Family 1,000 pesos, BEC Ministry 500 pesos, Rosie Room Rental 5,000 pesos. Ang total donations nga nadawat gikan sa Pebrero 1 hangtod Pebrero 28 niabot og 51,900 pesos. Ikawalo, ang Akademya di San Jose nanawat na og mga enrollees sa tuig 2026 to 2027 alang sa dugang kasayuran adto lang sa ilang opisina sa eskwelahan. Aron kita mahibalo sa mga balita, panghitabo o kalihukan sa atong archdiocese o sa simbahan, ang atong obispo Alberto nag-awhag kanato sa pagsunod o pag-like sa atong FB social media pages, the Roman Catholic Archdiocese of Cebu ug Maymay sa Magbalantay. Dinhi sa atong parokya, like and follow usab sa atong FB page, National Shrine of St. Joseph sa susamang katuyuan.
Ang atong parokya nagpadayon sa pagpangandam sa atong halapad nga renovation o redevelopment. Karong bulan sa Marso atong ipakita ang preliminary design sa maong project. Kung buot kamo mo donate para sa umaabot nga project sa simbahan, ihatag ang inyong donation sa opisina uban sa resibo, or you may write your check or deposit your donations directly at our BDO account. The Roman Catholic Archbishop of Cebu, National Shrine of Saint Joseph, number 0017180199923. Kung gusto ka mo masayod sa mga kalihukan sa atong parokya o sa unsang paagiha ikaw makatabang, bisitaha ang atong parish office. Daghang salamat. Manindog ang tanan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Maayong gabi sa tanan.